Ma'am Jenica Galicia, live via Zoom, no? From DSWD 11. Kadaghanan gyud among nadawat ko nga mga reklamo diri is ang rape mo gyud pinakataas nga ihap gyud sa amoa, which is as of the present 16 no ka cases of rape ang amo ang nadawat diri sa DSWD. And the next ato ang physical abuse pod, which is 12 pod ka buok, and sa ato ang mga child at risk pod no or katong mga bata nga vulnerable no nga maging victims no or kaning maging rebellious po no or katong mga bata nga magpakita og mga dili gyud angkop nga mga behavior is naa sa 15. So kana siya ang pinakadagang ihap po ron sa ato ang mga child abuse cases karon. Kini nga data, ma'am, whole Davao region na siya, ma'am? Or Yes po ma'am, Davao region po ma'am. Davao region, okay po. No? So, Yes, pinakataas, ma'am. ma'am, no? Tama ba, rape ang pinakataas? Yes ma'am, rape po ma'am ang pinakataas. Sige, ma'am. Top 3 na to, ma'am. Unsa ganito ang mga kaso, ma'am? Rape, and then? Rape tapos physical abuse ma'am o katong mga child at risk nato ma'am. Okay, sige po. Ma'am Jenica, kumusta man ning mga bataan ni ma'am? Unsay gihatag nga intervention sa DSWD aning mga bataa, ma'am? So far no sa akong mga na-assess nga mga kliyente diri is most of them naman is naka-lodge naman ang ilahang mga kaso no sa level sa atong mga city prosecutor or municipal prosecutor, and ang tuo man gud nila nga once filed na ang case need pa nila moduol diri sa DSWD, in which dili naman gud siya necessary kay since na sangat naman pod sa level pod sa itong mga fiscal ang case, so mag-wait na lang sila og sabina if ever masang-at ni sa korte ang ilahang kaso. So kana ma'am, if depende po sa ilahang need ma'am no, if naman po yung mga cases ma'am nga dili gyud necessary nga isang atkid sa korte, pwede naman istoryahon sa level sa ilahang pamilya, except lang gyud to sa mga sexual abuse cases is because dili gyud na siya angay nga immediate sa level sa family, sa barangay. Ano siya ma'am? Yes po. Ma'am Jen, asa ning mga bataan ni ma'am na uban pa ba gihapon nila ilang family or natay center nga kabutangan aning mga bataan na naabusaran, ma'am? So mostly no, naaman tayo mga bata no nga victims of abuse naaman sa community, kaso naa po'y uban nga namalhin gyud or kapuy-anan tungod nakita pod sa ilang mga ginikanan o ilang mga iyaan o yuan lolo or lola nga dili na pod safety para sa ilaha. And mostly pod sa atong mga bata nga victims of abuse nga naa sa center karon is mostly court to a court order ang nagpasunod sa ilaha sa center, dili ang ginikanan mismo. Yes po. So, ma'am, tama ba? Masulti ba nato, ma'am Jen, nga subo man hunaon pero naggikan sa mismong pamilya ni ining mga bata, ma'am, ang naghatag o maoy ni abuso sa ilaha? Tama ba, ma'am? Could we say that, ma'am? Yes, good ma'am. Naagay mga instances ma'am nga mismo ang within the immediate family good ma'am ang perpetrator ma'am sa mga pagpangabuso sa bata ma'am. Di na siya malikayan. Naagay mo duol diri tungod inana nga panghitabo. Oo. Tungod ana, ma'am, unsay gihimo pod na mga lakang sa DSWD to address sa, I know ma'am kaning atong center sa imuhang ginagunitan karon no, daghan man gud ni interagency no. So unsay gihimo ani ma'am for parents nga naminaw karon nya mao man ni ang reality no nga ang problema nato naa sulod sa pamilya. Sa inyong gihimo ma'am unsay mga panagkuan man no kanang unsay gihimo nga aksyon dapat himuon unsa may natuman ma'am sa DSWD, sa gihimo sa DSWD when it comes to parenting, giunsa ni unsay pagpakusog sa pamilya, mga relasyon sulod sa pamilya, abay ang mga proyekto o programa ma'am ang DSWD? Actually karon ma'am sa DSWD actively coordinated man ta sa ato ang mga LGUs no or local government units pinaagi sa atong mga city or municipal social welfare and development offices, in which ato ang mga MSWDOs or CSWDOs sila gito ang tinatawag nato nga case managers no when it comes to child abuse. So sila pod ma'am is actively man pod ma'am nga
nagahatag og mga information dissemination or info drive campaigns no sa atong mga community dito sa baba, particular sa child abuse. And sa ato po mga partners po sa mga kapulisan po, ma'am, active mo po atong mga kapulisan nga maghatag po og mga information bahin po sa child abuse. And syempre ma'am, kinahanglan po gyud no ang support no or guidance gyud mismo gikan sa family kay dili man pud maging epektibo no ang mga efforts sa ato ang government kung sa family gyud mismo ma'am dili pud gyud inana ka kanang maingon nato nga ang relationship sa bata ba dili gyud siya okay gyud sa iyahang family ma'am. So, diha mo sulod ang problema, ma'am, na bisan pa og unsay effort na himuon sa mga MSWDO, sa mga pulis, kung mismong naa sa sulod ang pamilya, sa sulod sa pamilya ang problema, medyo dako-dako pagid kaitag trabahoon, ma'am Jen, no? If ako ang imong pangutan on this matter. But Yes, good ma'am. oo, mabitaw nga. Yes, good ma'am. Oo, Kaya na magiuban ma'am nga ang bata mo ingon mo sulti sa ginikanan ba sa iyahang nasinati unya ang ginikanan dili mo tuo kay lagi himo ra daw sa bata, so isa pud jud sa problema mo nga ang ginikanan mas kanang i-inform pag gyud ma'am. Yes. Dapat i-encourage ko nila ma'am nga protektahan pud gyud nila ang ilahang anak at all cost. Tinuod gid na. Asa bata dapit maplastar din siguro more on parenting gid ta ma'am no. Naabay mga ingana nga mga seminars ginahimo ma'am sa inyo ha? Sa atong mga LGUs ma'am naagi na siya ma'am sa atong mga parent effectiveness nga mga seminar na sa ato ang pong mga family development sessions no. Okay. Naapod na siya ma'am sa atong purpose po ng mga beneficiaries naagi na siya nga mga inana nga mga seminars. Sige po. Hinaot So ato adun sa DSWD ma'am, monitoring gyud tano sa implementation po gyud to sa protocol sa paghandle sa mga children in need of special protection against abuse, exploitation, tapos coordinate gyud ta permis atong LGUs. Sige, so LGUs. Kung ako'y mga dungag nga mga kinahanglan ang kliyente ma'am unya dili ma-provide ni LGU, that's the time nga si LGU mo refer sa DSWD. Alright, sige Ma'am Jen, no? Hinaot ang atong mga LGUs na minaw karon. Ang ani unta na mga programa ang ilang himuon kay sa pagkatinuod ma'am, I don't know if unsa ba dili gyud ani na mga programs ang akong madunggan. Ang kasagaran ako madunggan sa mga LGU when it comes to barangay barangay setting, SK is mga basketball, mga disco, mga Miss Gay. Dapat ang ani unta na mga seminars ang inyo ang himuon no kay mao man day nay problema nato. Ako arapod na siya. Ako arapod na siya. So hinaot pa unta no atong mga kapitan, hapit naman ang eleksyon. Patingani unta na mga activities ang inyohang himuon no pagpakusog sa pagpalig-on sulod sa pamilya labi na sa relasyon sa ginikanan og sa mga anak. Sorry kay ma'am ha kay I can't help but comment on this matter ma'am. Sa atong pagpadayon Yes, ma'am. mangutana ko sa imuha hatagi ko no og challenge ang atong mga ginikanan be. Atong mga LGUs kung paunsa nato ma'am nga makunhuran og malikayan ma'am ang pagpangabuso sa mga bata coming from you ma'am sa DSWD as you immerse no ang inyong kaugalingon diha ma'am sa pag-atubang ani nga mga kaso atong i-challenge unya ang atong mga listeners ma'am nga mutabang no aron malikayan ang pagpangabuso sa atong mga bata. Ma'am Jenica Galicia live via Zoom no from DSWD 11. Ma'am sa atong gihisgutan ganina ma'am no nga mga kaso sa pagpangabuso sa mga bata nato gani na isgutan taton sa ginahimo nato ma'am asa pa ta pwedeng mo lihok ini labi na sa atong mga ginikanan. Lastly ma'am unsay imong mensahe or challenge nimo ma'am sa atong mga tigpaminaw sa parents, challenge nimo ma'am sa atong LGU nga naminaw or even sa mga lawmakers kung doon na may naminaw karon ma'am no nga hinaot pa unta tutukan ang relasyon sulod sa pamilya. Ma'am Jenica. Okay, no? So, sa atong mga ginikanan, no, nga nagtanaw o naminaw ni ini nga segment karong buntagan, no? Ang pinaka first nga pahinumdum gyud no nga ang pagpangabuso pwede or posible gyud nga mahitabo sa bisan kinsa nga bata, sa bisan asa o kaya bisan unsang orasa. So it can happen anytime and anywhere to any child. So ikaduha pod sa atong mga ginikanan pod nga nagtan-aw karong buntaga, ang ma-advise no is to really listen no o maminaw gyud ka sa kung unsa ang ginasulti sa imong mga anak, kung naa sila masulti nga dili maayo or negative no
kailangan din nato na sila tuuhan no or gina-consider gid na nato ang ilang mga emosyon no kay and also when it comes to discipline pud sa atong bata no obligation man pud nato na as ginikanan no nga i-disiplina gid ang ato ang mga bata no kay ang ato ang mga good dira is para mudako sila ba nga tarong o maayo nga tao pero limit lang pud ta and be careful pud ta sa mga words no or sa atong mga ginasulti sa atong mga anak sumutag kanang pirmi nato ginapagawasan og mga bad words pa or kanang although ang situation dili gyud tungod sa bata pero ang bata madamay so we have to also be careful no nga ang bata dili dapat nato ato mga kasuko or frustrations bana sa laing tao dili nato ipagawas sa bata. And next also kinahanglan po nato no nga kung ang mga activities no sa atong mga barangay ba na or sa atong mga LGUs no nga when it comes sa mga parent effectiveness seminars kinaawa gyud namo na nga mag-attend gyud ang mga ginikanan no is para pod na mahatagan pod gyud sila og kanang idea pod no on how to raise their children properly. And also keep your children healthy naman also no kasi obligation man pod nato as ginikanan no nga mahatagan gid nato og kanang saktong pamuyo atong mga anak mahatagan nato og kanang tama nga pagkaon mahatagan nato mapaskwela nato sila inana nga mga needs sa bata no or mga rights sa bata nga dapat nila ma-enjoy at their age. So ang child abuse no dili lang gid siya particularly sexual abuse dili lang gid siya physical abuse. It can also be psychological no or emotional abuse no so kaya be watchful po or careful po gyud sa atong mga ginasulti sa ilaha. And actually no sa mga balaod na ginapasa sa atong mga sa atong gobyerno no para sa protection sa mga bata actually baga na magititag balaod gyud no ang ato ana lang gyud part po nato ron as citizens po ito ang nasod no as Filipino citizens kana sundon gyud nato kung unsa ang naa sa ato ang balaod. And also if kanipod if naamoy na maktikdan po sa inyong palibot nga cases of child abuse ang tan-aw nato murag dili gid maayo ang pagtrato sa usa ka bata niya so anyone can report naman no dili lang gid ta mahadlok o magduwa-duwa nga mag-report no we can report it sa mga pinakaduol nga police station sa inyong lugar ba or sa ato ang pinakaduol nga city or municipal social welfare and development offices o pwede po naduduol diri po sa amo ang kuwatan no sa amo ang opisina no if gusto pa mo og kanang giya gid or bahatagan mo og saktong tubag no sa inyong mga pangutana. And you can also seek naman po og other legal advice no kung kana gid ang inyong kaso nga gibigitan gid karon or concern is can lawyer na gid ang makatubag so duol pwede na pud gid mo duol sa pinakaduol nga public attorney's office or PAO sa inyong syudad or munisipyo. So kato lang siguro ma'am. Salamat kaayo ma'am sa information. Yes po. Thank you kaayo ma'am no sa information ma'am kalabot sa abuse on children and even your challenge no sa atong mga tigpaminaw. Until next time ma'am, salamat kay kanunay sa DSWD 11. Thank you ma'am. Okay, thank you. Salamat po kaayo. Salamat kayo si Ma'am Jenica Galicia kasama Social Welfare Officer 2 sa DSWD 11. Radyoman Michelle